Isa na namang pamilya ang nagbigyan saya ng isang mabuting kasing-kasing na tao. Murag ka nang sa kwan ba pa? Wish ko lang! Isa namang pamilya nagbigyan ng kasiyahan ng isang mabuting tao. Guys, excited na si mama guys mag-unboxing. Bisa na ito ni Conte. may visa. Hindi Aeroplano siguro niya. Aeroplano niya. Salamat sa Sinder Dani. Isarado lang perton pa bigay sa magaw pa. Iyo, hindi ko no, sarado ko no. Sarado sa kuno pa. Hindi ko kagi na mo. Ibais ko no. Nga na rin, sarado pa na. Ay ngit-ngit. Kamot ngit-ngit yo tay suga. Ngano nagyani rong mo? Ayun din sa kilo. Ngit guys kay burnout karong adlaw. Diri lagi ana at pastilan. Excited man ni Sagod. Ako be. Ako. Luin yung mga bata, nagyatong. Hindi tigulang mo sa. Kay dalian yung nakabangon boy. Natulog na pa sa gikan. Asa mo? Pagsuot sa box, nung na diri nagburog. Asa ko no mo. Ang sa inyong may storyas nagpadadan eh. Salamat. Salamat sa nagpadadan eh. Ligo. Sa mga hinay naman ako. Ay isa ha. Nagbuhat kay ako yung alabag. Ay, ngit-ngit kamot do. Magaw lagi. Gatang nog. Idol na lang ng Maklaro. Ha? Diri ko no, diha ko no. Ang lamisa may idol. Kana pwede po. Kana lang diyan Aka na libro do. Kana sa magaw gyapon no. Ay kato may sarado ko no giyan. Lalo sa kuno tubig. Ano, okay pero na. Okay na. Ngit-ngit guys, kaya may kurente. Wow, bag. Bag ni pang school ni Gian. Salamat sa gahatag gali. Dugag si pockets boy. Dagang masulod na. Ito na naglaptop eh. Yes. Armor car lagi na be. Nade ba na armor car? Ito lamig po. Mga tawil. Kagiyan ni pangpan sa school. Tawil guys, kan ka buo. Upat ka tawil. Ibalik kung sa daling plastic karong di mabulingan. Nalagi tibak diri mo. Ala, Nalagi tibak diya. sa mani. Kuani, Tibak? panty. Sumitaw yun. Mura magkana. Shout lagi. Laila mo na. Mama man eh. Ito niya ng panty. Laila. Arang dako ah. Anong klaseng puti? Sumitaw. Arang dako ah. Unsa na? Kamama ni sigurado na kamama na. Murag ka na hirnit ba na magluto? Ito nga na diri yun. Kaya di ko mo sa tubig na ng panty. Panty guys, pagkabuo. Wow, sapatos. Agad sa ay. Wow, sapatos. Ah, gajid ni kay pambaji man. Pino. Wow. Tani ba? Kato ni na. Tumaya po yung tilo. Nice kayong sapatos guys. Ako man di makaangkan dani kay ako ra may baji dani. Ay na, mama. Dahil Pila ka mama buo di ba? man mo suot. Originally. Na guys, sapatos guys. Sa tasaning puston dari. May habol. Inaya po rin tigwan no eh. Sapatos ni. Isa. Agutang sa diha. Wow. Mukha na kung Wow. mata. RG ra ba pa? Original na. RG. Polo. Oh, polo. Pagkuhan mo nagi kanang nasa. Okay, sa mo ang kanda ni. Kasi
Mangkod. Dili pa. Ito na kung sa toy. Iga na ng mga. Gana na ba? Isi Mangkod dani o, Blo. Yung ano ba? Duhamon ka po. Eh, diri ma'am. Ah, dati. Alaga. May nga na bito kabantay ko kasagaran suot. Tagsa siguro mo kay. Na may line color o. Tagsa siguro mo dana. Muni. Sakto ginalay laag na niya ba? O kare. Akay ni ako. Ano ko ning play mo na kay ti mga tinigulang style ba tigulang kita. Ay mo lang duha ka strike. Yan. Duta bayo. Isa ni. Duta to. Duta tubigan niyo. Kapihanan. May duta la. Dala ni siguro. Duha mo na? Kapihanan. Oo. Ising tawag dani. Mag. Ay. Awa sakto kaayo. Dali duta mo Di na. sala ano. Makalaad jud Sala. ko niya ba? Makalaad jud. Salamat din sa kata gani. Maraming salamat sa grasya na. Maraming salamat. Isa na namang pamilya ang ibigyang saya ng isang mabuting kasing-kasing na tao. Murag ka na sa kondo pa. Wish ko lang. Isa naman pamilya ng bigyan ng Kasiyahan ng isang mabuting tao. Salamat kayo sa sender dare. Grabe nilang lipada. Kare umigyas. plastic. Siguro tong grasa be. Aha siguro ni kay naaha man tong sapatos. Okay, kas- Kanin sa ni pang putos-putos man. Pag-uwat lagi. Yung bata ka. Ito ni Hydroplus. Gani duta ba? Ito ba? Putanawa ko ba? Mapakanin mo. Kana gi. Wala ni duta. Damay lang tubigan lang. Di bitaw na Ano ni si Jam ka na murag termos na gamay. Sumugod ako dito yung tubig. Dito, now. Isa ni nag-upgrade. Puta ka Ay, mabali. sa ano? Gani duta ba? Termos siya na gamay. Inanan siya nga tubig. Nasika po, ano sa baso? Di baso. Lagi siyang taklog, pwede May sa baso. ibong tasa. Hindi camping camping Yung ano dong di, yan ko na itong tasa. Parang ka-cute guys, oh. Ako Lahanan na lang po. bagyan mo. Pwede kape, pwede gatas. Dili matamtabi. Kuya, Uy. Pag-uwat lagi. Uy, biskwit. Pati lugunod tadi. Pati mara. Duha ka, kuan ga. Ay, duha ka Tupperware nga Pita. pita. Para sa mga ngipon ni klaro kayo. Kari, uy, darag ko. Kari, Katong kuan si Jack ka ng abridor. Abridor kay. Sakto dyan gawa natin abridor. Ngata abridor guba na. Ikaw mo ni ma, kay pwede ni ma. Ido ni tanan sa gata, sharp di ka. Itago na ma, kay pwede na masudlan. Dapay sa kabox. Pulo. Ikaw na niyo. Hala, nagkakaroon siya biskwit ko na. Wow, sapatos. Panglaki. Isi mo sa kanya lang eh. Sige, yan si Junjun. Nice. Sakto ra. Awa. So, duha ka sapatos aho, aw kagiyan. Yada pa isa last na box. Sapatos ko. Pandigma yan ah. Arang ka-cute. Nilakaw si Mintoy, kaway labot. Kamama siguro ni, kay pang one man ako. Hindi mo na ma. Si mama mo man nag-isa na, kay namayaho, katong aho puti, katong may ganahan na shoes. Pwede pang dress, pwede pang short. Sa nagpadani, way mahayay magkuyab ko ah. So guys, marotisod sa tapuan guys, box. Ala, pagkuhan mo na, kaya magkaon ako kakuha. Tuha bay. Kahon ko gagawa. Ano sa biskwit? Kahon sa biskuit. Asa naman to ang sapatos? Iya, imo na dia ulit mong luyo. Sakto Sakto ba yung Sakto, ge. 45 na gid yung sakot sa puti. Uy! Oh, sakto rin dyan ko ang sapatos. Yan. Thank you very much sa pada. Ako wala dito sapatos. Polusyon ba Pwede mo kadidin ba? So tulo ka sapatos, aho kagiyan o ka mama, dahil na ka Junjun ka polo shirt. Kasi may Atong code. isukod. Dahil may kustili do. Ba, mo Isukod natin, sakto ba? ay bilat niya.
Sakto ra jud. Nitimailan sa letters pawa. A, B, D, C, D, E, F. Sakto ra kadyo sang tiil. Ito siya. Salamat kadyo sa kwandani Cinder. Okay ko. God bless you. Unsay color ni mga nila? Daka kadyo ka mo ang kalipay. Sa grasya nga mo ang nadawat. Karong adlaw. Thank you! Thank you! Hindi na bitaw ako. Ang babait ninyo! Makauyab ka dyan ka na ng kwan pa, pulo. Sakto dyan na nimo. Di ka gananda ni Gi. Nako, plain. Wala rin mo, plain? Malago po niya kanong to. Nakakabuok. Anong kuya, wag mo ang panty na kaya abot mas kuto-kuto. Sura, tutagas kaya po. Lainaw. Dagko asa diha. Di po gumusuot nga ng panty, abot man asang tutoy. Ang bisa ko nung mo ang panty ma. Naman ko na siya anti-panuhot protection. At ako nung isukod sa kay por mong panty ko gihani. Di shirt. Gamay-gamay ra ani. Kuan man ni. Di mo ko na panty short na ko na! Panty. Ha? Panty. Inala lang yung panty eh! Luwag na nimo si Lula, dakong tao man, huot na niya. Ganyan kami. Parang kang bunjing. Cycling nang good na! Dili, pati mo. Panty. Murag ipok. 139.75. Murag ipok pero ikaw masuot na ni masiksi ka na ni ma. Lusuto ng puti loy. Di, pang kuan ka dyan ni. Pang lula na Di panty. mo ko ganahan ya. Kuan di mo ko ganahan sa kuan. Pang lula na panty bitaw. Ay, Panginoon ng panty. Huwag ka to, di pa di ko to, basta hawak la, para may sabon. Pwede mo ganin ni suotok. Sa nina. Nanapantingan yang babae tamo. Di mo na panty ma-short nang good na ma. Gihi mo ng tube sa buwan. Alam ka, mag-easy na! Gihi mo na niyan tube. Mini, Pwede mini. di ay dali mo Pwede. tube. Pwede mo job. Pwede mo sa nina. Panty Giring na ko. yung usaw. Pangligo mo kung nagdagat siguro. Asa? Walo. Oo. Di multi-purpose maguna tanawang na adre, pwede bre, pwede panty. Oo, gani. Ay, pwede bre, pwede brady ay. Diyan pwede mong sa nina. Isa naman tao naman. Ano mo, tapos panty nga. Ano gani, wani bursa, binabay bursa. Kanang panting binursahan ba? Gano'n din panty. Ay, hindi panty. May panting binursahan. Ako. Yun, ha? Naghani ko ah. Ano, nagidangatan. Andiyan, butahan. Butahan sin Strike sa'yo. lang ko an, strike ko lang. Magkiutangan? Panting binursahan. Nanay panting binursahan. Asa man Diri sa kubangan diri o diha o. Unsa may butang diha? Kwarto. Para yun Basa na ko rin ipangihi. Mabasa day diri naman sa ibabaw. para yun ang pamalingki ni mamukot sa kadari na dari. Hindi ko dawat ang tindiro. Ay sa akin na dari ang kwarta. Kuot dari panty. Kinaman dari bulsa. Short man ko na bidim ko na panty eh. Panty? Paano naging short oh? Oh, saan mo na? Tawa ka na. Panty. Asang panty yan ah? Hindi ay. Kana day. Huwag ka ng bating sukog mga pangligo. Kaya antay panuhot, baro lapas puso. Mabitaw na. Puta na, wala man si Jao. Nag-model. Diyan mo Hindi, din. bra, pwede panty. Asa lang mo din? Oh, wadi lagi na panty shirt lagi. Panty. Short para ni mo, pero para ni mama, panty na lang. Comment mo guys, shirt ba na panty? Panty. Ara mag-medyas, tagay mo na itong medyas. Isa. Eh, lagapin-apin mo, hindi bidong ka maglaag. Asa ba yung medyas na ni nga Nagahipog sapat? na mo kinagamit sa tao. Mulag man ko, kay mangrampa ko, manis ko kunja. Mandi ko diha. Thank you. Ano? Thank you. Ang Thank you. babait ninyo. Thank you. Salamat dahil sa abridor. Nanatay abridor, di na ta mag-isa doon ka ng abri sa lata. Jaday ko an dictionary. English, Tagalog, ang Tagalog, Patanaw ko lang, English. Legit yung like by. Dili pretong ipita to tag 300 ang banga. Budget kayo kay Legit, kunot-kunot. Legit, Legit. legit, be. Original. Dito din mo ang bagi.
Ganahan ko kay Marang lagi mo ang kuan sa. Parang- Ana siya butanganan og tubig. Dari mo yung butang agi mong tubig. Ano mo nung mausa? Oh, Gindot gay. Gindot gay. Legit. Uy, pang labay. Di na ko nisuto na ko nisuot sa kabay. Kaya yun. Ano ko nung biputan ng armor car be? Diyan kuan ba dito to pag. Sakto ra nage. Ligdan man nga ni ka ba. Gindot og tila bisa. Naid kag tubig day payong. Tubig ra. Pero wag marag tug payong. Sulod na lang payo. Bila kay di mo basa. Ha? Bila kay di mo basa. Dili mo masabi. Di yun. Nanadyo ko original nga sapatos, karon pa jud ko makasuot og original nga sapatos. Kung nga sa bag pa. Kaya gang mga sapatos puro ra pinalit sa kay Tanggot, ukay. Makasuot na jud ko original nga sapatos Basta na guys kami. nga pila. Kaya ang mga sapatos puro ra made in ukay-ukay. Mura lang siya kamay tanawon gi. Dakog sulod pa. Ha? Abiya ko no. Mubusok na siya, awa. Busok ka. Ana ba kanang mura sa ikumpres ba? Ay kanang ikom pwede ipapalubuha ba? Dakuha na. Naku di siya daw. Dako siya og kuan. Ana ba nagbukad ba? Kasublag hilmi. Na, napabutangan nag-graph na po. Say tinagamusot sa mga pantima. Mama, jadi ay kay namin nakasulat Mama El. Asa? Ha? Umail. Mama El. Mama Wail. Wail. Mama jadi ay may tagi. Short with panty. Panty nga 3 in 1. Ay puti yun. Pwede short, pwede panty, pwede mong tube. Ano man din? Di ang taklob anak. Sa nandito sa mga basura. Ay ni ito dito ako ni sudan sa undan kay ang dili ko kon. Ipos nas basura. Ito di pa aso. Ito. Imong sapatos gibutan sa nadalos karton na di mabulingan. Ako na Kita niya din puno na puno. Asa ni pumunta na puno na. Uy, paano nako na imong sapatos gibutan di aron di mabulingan. Dini pwede ko ano. Ako ram kaya nagbutawan ng phone. Abay na hon, samtang na lang. Nang puro pa sa karton niya, lang ka na sunod. Dati lang man sa kay gidang ka triki mura man ang largahan ay mo tanang tanong kini. Sabi lang sa dinyo sa itong tanong sa gidang ka triki kay mura na sa Sa quality kung kuwan pa, sure sa kuwan to ba? Nga, mura siya, kato bito na siya nga, pagparis ka sapatos, dito na pamutaka. Yari ka nasa eh. Shopee lang. Pakita na ko ni mo, tag-19 dira ka daw siya ka parisan sa sapatos. unsa man ang butanganan? Ayan, ang buti ilalong pa nung patong-patong wala. Asa mo po niyo may photo-photo, may taas nga. Ilalong dito sa yung lamisa. Gusto ning basura karon may basura. Di ka sa bagoy, naabot ang bag simbrick man, sa may paggamit. Bakli-bakli, kasadagdak ang sipod ka ni mo yung sodin mo. Nako eskwela na ko. Kasi lang mo simbrik eskwela dito bago bitaw kag bag. Eskwela ko man kay bago kog bag bago pa jud ko sapatos. Buwa. Ako dito sa ilalong dong. Asa lang isa ana. Tabak ko sila. Kita na silang mga kayamanan. Ingon, musiga na o, lagi. Bao guys, git karon guys kay way kurente guys. Oh, let's si media pa. Pag medyo suot na gud niya dayon. Imangoy. Asa usahan ni ma? Usa naman ang Wala, nalapit na labay. Ang kaning karton guys, si Puso ni kay butangan ko nun ni mama og idahang mga Oh ha. kasang Ang ikuan ako na pila ang banig sunod ay ng undan. Lakuan. Ang yung nilaban. mo ko naglaba. Awa ka lang. Yan o. Inja guys, maura to katang vlogger nga dawa guys. Danahan kanang salamat sa nagpadada ni. God bless. Daghang salamat o sana mapadalhan pa kami ulit. Sa At pamilya saka- na naman ang napasaya. Wala akong wala akong Danahan kanang salamat sa sender sa mga gi-unboxing karon. Bye-bye. Kangit-ngit kay way kurente. Bye guys, thank you.